Nagalitin na guys. Baka naluhin ako. Kapit na. Kapit na. Sabi ko nga, anong nga? What's up, mananap? Bo, tanami tapod ni karon mo niya akong intro sa kanina vlog unya outro na pud ni sa gahapon na vlog. Dislike and unsubscribe. Dili, bulo nga nakaon ni quick mo ni pinakalami na pagkaon sa Pilipinas kabulo ka na. Dislike and unsubscribe. Quick kani siya mo ni siya Dislike nag-vlog and niya unsubscribe. nasuya to siya so padong na pud may lakay there. Dislike and Hi daw mo. Hola. ana-ana. Jammer daw siya, jammer. Jammer siya, jammer. Woo! Nanatay fan, jammer. Woo! Bawal. Bawal eh. Kay mamatay ang impis. Bawal daw sa bawal eh. Bawal ibahog. Dapya. In English term, dapya. English term din ang dapya. Saan dapya? Lagan. Sukan ko dito. Oy. Dili na Dyan. Nakabulo ka na sa kwan dyan. Sa pattern. Baga sa pattern. Bay, kabulo si Jan Mark sa pattern. Balo siya sa pattern. Sabi niya kayo na. Sabi natin. Hapit na! Guys! Nagalitin na guys. Baka naluhin ako. Kapit na. Kapit na. Sabi ko nga, anong nga? Wow! Kabasa. Nabri! Guys, kung nakita ni mo ni guys. Guys, kung nakita ni mo ni guys. Gawat na yung TV, yung refrigerator, yung mga motor. Yung brief daw. Kataw. Hello, Jammers! So, bago na ako ni end ang video. So, pasalamat ko sa inyo ha na 38 subscribers na. Woo! 38 subscribers na ta. Unya, Strong kayo, fastest growing oh, channel. fastest growing channel sa YouTube ang James VR. So, Jammers Yo, sa Butuan. tala yun, tala. Unya, shout out day, shout out kang Julian Albert. Classmate na mo siya grade 7 to grade 9 pero pagka grade 10 kay hawa na siya ato na siyang Manila. So, mo na to. So, salamat kayo sa Daw kantang Julian. another na video. Jol, masagan pagwapo dire Jol. Labo na sa Bridget. Oh, kani siya. Mo na yung manager, ang pangalan niya kay Kuan. My name is BJ. Mo na yung pangalan. My name is BJ. Di ka ba, Lord? Sirenyo. So, mo to yung pangalan. So, salamat kayo. So, ano ba tayo bago na merch? March, again! Bago na merch, oh. ID. Ay, pakita. Bago po na merch, ID. Okay, masulo. Ayo, ID. Bago naman Oy, na merch, nabasa. bay. Bago naman na merch, ID Asa mo? 8. Manulag mo? Kuha ni siya kanang nasya sa FSU Morelos, pa picture lang mo. Niya, mo na to, bago na to na merch. Bye-bye. Oy, balik siya ko. Sige, don't forget John. mo to. Salamat kayo. So, thank you. Hoy, Julian. God bless. Hoy, Julian. Don't forget to pray Julian. every day. Hoy, Jammers, don't forget to pray every day One and day, read Joel, your one Bible. day. Read your Bible and pray every day, then you will grow. Amen. Jol, one day, Hallelujah. Jol. So, One day. bye-bye.